Pastor Welny, after graduation, applied in Southern Mindanao Mission and worked as a layman in Banisilan, North Cotabato, and Baisari Pinang, South Cotabato. Then for 8 years, he was called to serve in Upi, one of the mountainous areas in Maguindanao, serving mostly the Tadurais, a group of peace-loving people. He then took up his master's degree in public health. Pastor Welny is married to Gina, and together they have 3 children. After being a hospital chaplain, district pastor, and youth director, now favored by the Lord for greater work, our speaker tonight is the president of South Central Mindanao Mission, Pastor Welny Kilya Niado. So karong gabi naanata sa ikatulo nga gabi sa ato nga My Journey with God Season 5. Naanata karon sa Season 5. Gani daghang salamat nga kamo nagpabilin og karon ni ana pod ang atong My Journey with God. Gani karong gabi atong sugdan ang ikatulo nga bahin ning atong suhito sa My Journey with God. Og sa dili pa maghimo kita sa pag-ampo. Kung asa kamo, napamutang karon, kung komportable kamo nga motindog o molingkod, magahimo kita sa pag-ampo. Ginoong Dios, salamat niining usa na pod kahigayunan nga kami nakapadayon sa My Journey with God Season 5. O kini nga mensahe, usa ka dako nga mensahe alang kanamong tanan. Aron ang among kinabuhi mabag-o ug masabta namo di ay nga pinaagi kang Kristo, amo na angkon ang kaluwasan. Salamat nga ikaw makiguban ka namo pinaagi sa gawom sa Balang Espiritu, kaya mo gitugyan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Karong gabi, mga kapatid, ang atong tupiko nagauluhan, giluwas pinaagi sa grasya. Sa miaging duha ka gabi, atong natun-an kung unsa jud katinuod ang Biblia. Nga ang Biblia gisulat di ay kini siya sa mga balaan nga tawo sa Dios, ug ang Biblia tinuod jud di ay. Ug bisan pa mga kaigsuonan, niabot ang sala diri sa kalubutan. Apan ang atong Ginoo aduna gid siya'y pamaagi gid paano mahibalik ang tawo sa Ginoo. Paano nawala gikuha kita niining kangit-ngit nga kalibutan ug nakaangkon kita didto niining kay bulungan nga kahayag tungod kay Kristo. So pasalamat nga atong Ginoo aduna gyud plano nga kita mahawas sa pagpakasala ug karon naa nata sa kay bulungan nga kahayag. Gani karong gabi aduna tay duha ka mga major nga atong paghisgutan karon kung unsaon nato pagdiskubre kaning atong topiko karon, paano kita giluwas pinaagi sa grasya. Ang una, unsa man ang kahulugan sa grasya. Tungod kay naghisgot ta diri karon og grasya. Unsa ning grasya, mga kaigsunan? May uban grasya, disgrasya, no? So ang ikaduha, si kinsa man ang gihatagan sa grasya. So ang unang pangutana, unsang kahulugan, unsa ning grasya, ug kinsa ang gihatagan niining grasya. Ug ingon diri, magkaigsunan sa Tito 2:11. Nagaingon diri kay alang sa kaluwasan, sa tanang mga tawo ang grasya sa Dios gikapadayan. Sa ato pa magkaigsunan, ang pangutana karon, unsang kahulugan sa grasya. Ug ang pangutana, asa gihatag ang grasya, natubag na. Diri sa Tito 2, nga giingon diri, nga ang grasya, magasunan, ang grasya gihatag sa tawo. Ug ang grasya, ngano gihatag, alang di ay ni sa kaluwasan sa tawo. Nagpasalamat ta. Pasalamat ta sa Ginoo, ano man. Pinaagi sa grasya ni Ginoong Hesus. Pinaagi sa grasya sa atong Ginoo, nakakaplag di ay tag kaluwasan, mga kaigsunan. No? Rabi. Karon,
ato pangutanon si David. Si David na po'y explanation. No? Ini, paano natanggap ni David ang tinatawag na kaligtasan galing sa Panginoon, mga kapatid. No? Tanawon na to, giunsa. Sa ingon ini, oh, usab si David, nagahinulsol sa kalipay ni adtong tawo, no? Nagahisgot sa kalipay ni adtong tawo nga sa Dios, sa ato pa. Gihulagway niya ang tawo nga naas Ginoo, mga kaigsunan. O gingon diri, ginaisipan sa pagkamatarong nga gawas sa mga binuhatan. Sa ato pa, ang grasya di ay mga kaigsunan, wala ni naghisgot sa binuhatan. Wala ni naghisgot. Ang grasya di ay gawas sa binuhatan. Sa ato pa, way labot ang binuhatan niini nga pagtuon karon, mga kaigsunan, ning gabi kay kini grasya sa Dios. Pangutan-on nato si Abraham. Giunsa ni Abraham maluwas. Naunsa siya. Ato nadunggan, mga kaigsunan, nabasa nato sa Bible nga si Abraham siya ang bantugan nga tao ug gidungog nga siya ang amahan sa pagtuo. Naangko ni Abraham, mga kaigsunan, ang pagtuo or ang kaluwasan way lain pinaagi lang sa pagtuo. Wala na siya nagbuhat, wala ni siya naghago kung dili pinaagi sa pagtuo. Gani, tingnan natin si Noe. Kung anong ginawa ni Noe, mga kapatid. No? Anong response ni Noe sa Panginoon? No? Sa diha nga nagpasidaan ang Ginoo kay Noe. Kung ingon diri, tungod sa pagtuo ni Noe. Ibig sabihin, dahilan sa malaking pananampalataya, no? Mahigpit na pananalig ni Noe sa Panginoon, mga kapatid. No? Iyon diri, sa diha nga naghisgot ang Ginoo mahitungod sa mga panghitabo nga wala pa nakit-an o wala pa giuna-una ni Noe. Ingon diri, mitagad si Noe sa pasidaan sa Ginoo. Mga kaigsunan, dili ni basta-basta. No? Nga kanang mutuo bitaw ka, unya il ninyong dako, unya mingon ng Ginoo nga naay baha nga moabot ugma sunod semana. Dili basta-basta. Si Noe walay sign nga makit-an, walay dag-om nga muulan. Pero apan si Noe tungod sa iyang pagtuo, mga kaigsunan, mitagad siya sa pasidaan sa Ginoo, og si Noe naghimo siya og arka. Grabe. No? Gitamay, gibiay-biay si Noe nga naghimo sa arka, pero wala nanumbaling si Noe tungod mitagad siya sa pasidaan sa Ginoo. Ang pangutana karon, aduna ba'y pagkamatarong pinaagi sa buhat sa balaod, mga kaigsunan? No? Kaning balaod, ato ni mahisgutan tingali sa sunod ng mga speakers, sa pipila ka mga gabi, mahisgutan ning balaod, natay topiko gyud ana. Pero malakbitan na to diri karon, tungod kay daghan nga mga tawo nga nag-ingon, nga maluwas sila, nakaangkon sila kaluwasan, nahawas sila sa pagpakasala, pinaagi sa pagtuman o pagbuhat sa balaod, pagsunod sa balaod. Apan karon tan-awon nato, mga kaigsunan. O giingon diri sa Galacia 2:16, nasayod nga ang tawo dili pagamatarungon tungod sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan. Klaro kayo igsuon. No? Nga ang tawo, kitang tawo, ang tanang tawo, mga kaigsunan, dili sila pagamatarungon tungod sa pagbuhat sa pagbantay sa kasuguan. Dili, sa ato pa, ang pagkamatarong, mga kaigsunan, giingon diri sa sumpay, kung dili pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Sa ato pa, mga kaigsunan, ang kasuguan diri nga topiko, wala gid ni kabukaton diri, way labot sa kaluwasan, way labot sa pagkamatarong sa tawo, kung dili ang pagkamatarong sa tawo gikan kini kang Ginoong Hesukristo. Dili sa pagtuman sa balaod. Kay walay tawo nga isipon, mga kaigsunan, sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Sa ato pa, walay tawo
Sa to pa kung tawo ka, dili ka pwede matarungon pinaagi sa buhat sa balaod kung dili pinaagi sa pagtuo kay Hesukristo. Ang pangutana, unsaon man sa tawo pagkamatarong at tubangan sa Ginoo, maunsa man siya. No? Unsaon niya? Kay wala man, di man siya magbuhat, mga tarong lang siya. No? Gibalik-balik nato ni siya magkaigsunan. No? O ingon diri, sila nga pagamatarungon pinaagi sa iyang grasya, ingon nga gasa. Sa ato pa, ang tawo mahimo nga matarong, pinaagi sa grasya sa Ginoo, ingon nga gasa. O kining gasa, makaigsunan, pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Hesukristo. O kining gasa, dili ini siya gikan sa lahing tao, kung dili tua lang kang Ginoong Hesus. O kining gasa, makaigsunan, speaking about gasa, kining gasa, wala pay gasa nga ang tawo nga gibayran, gihatagan og gasa, naghatag og kwarta, or nagbayad ba, or naghatag pod. No? Nga gibayran. O naay kondisyon sa diha nga naghatag sa naay kondisyon. No. Nakahigayon ko, naka-appeal sa kining homecoming evangelistic meeting dito sa Africa. Last July 10, niadto mi didto, daghan mi pod mi, mga Pilipino nga niadto didto. Na-assign ko didto kami ni Pastor Miren didto sa Burundi. Kanang Burundi, Africa, usana ka country, no? Sana murag Pilipinas. Sa diha nga natapos na among wali, nag-schedule nami nga mauli anang adlaw. Nya naay call. Gitawagan ko naay tawag. Ingon niya, Pastor, are you leaving today? Ingon ko, yes. Inya kung pwede, paghulat mo kadali, kay naay babayi, nga nagapaingon diha, nagabaktas. Layo ang ginikanan. Kay nagdala siya gasa, nga ipadala sa imo, kay dad-o nimo, didto sa Pilipinas. So, morning bayana, no? Dako kayo ning babayi. Taas pa ni sa ako, mga kaigsunan. Og kini sang gapadulong sa didto, gawas sa opisina didto sa Union, didto sa Burundi. Ako sa gipicturan. Ako sa gipicturan, og nagdala siya anang silupin, ngayang gidala-dala. Og kani silupin, naay gisulod nga box, og kana, mao na iyang gihatag sa ako, mga kaigsunan. Ingon niya, this is for you and for your wife. Ang akong malita, sarado na. Di na masudlan, kay puno na ko gamit. Pero ingon niya, this is for you. You should bring this for you and for your wife. Wala ko'y mahimo, mga kaigsunan. Ako, gibutang dito ibabaw sa malita. Gihigtan ako, gipabalot si Lupin, hangtod nakaabot diri sa Pilipinas. Ako, gyud nadala ang maong gasa. Abi ninyo, sa paghatag niya sa gasa, wala man siya nag-ingon nga, Pastor, you should pay this gift. Because this is for me. I walk how many kilometers just to bring this gift to you. You should pay this. Wala sa nag-ingon niya, Pastor, I'm happy to give you this gift because this is from my heart and this is for you, for your wife. So pag-abot ko sa balay, lipay si Mrs. kay naa siya'y regalo. O mao nang iyang regalo. Kanang ako nga pulo, nga naay tatak yun nga Burundi, o kanang malong nga ipatahi daw na kay himuong sinina, lapad kayong malong, dagko man nga malong nila dito sa Afrika, mga igsunan, kay dagko mga tao dito. Oh? So mao na siya. So, balik ta, kanang gasa, mga kaigsunan, gihatag na siya libre. Ang grasya sa Ginoo gihatag, libre, alang sa mga tao, ug ang kaluwasan sa nga gihatag sa Ginoo, libre, alang sa mga tao. Ang pangutana karon, sa kangkinsa nga buhat, ang pagkamatarong, pinaagis pagtuo, magasandig. Sa kangkinsa, wala na ilain, mga kaigsunan, ang tanang buhat, wa na ilain kung dili, gingon ra, ako gi-highlight diha, nga kining buhat, sa Ginoo, ug pinaagi sa iyang dugo, mga kaigsunan, mo pasaylo kita, sa atong mga pasaylo ta, sa atong mga sala, kun mutuo kita
kaniya. Sa ato pa mga igsuonan, makahigalaan karon kung asa mo naminaw, importante gyud nga naatay pagtuo sa atong Ginoo. So mga igsuonan, kabay nga mamalandong ta karong gabi. No? Atong ligunon ang atong pagtuo sa Ginoo. Kay nga naman, gingon diri, kinsang pagkamatarong ang makaluwas sa tawo. Mga kaigsunan, wa nay lain nga makaluwas kanatong tanan. Wa nay lain nga makahatag pagkamatarong sa tawo kung dili ang Dios lamang. Dili sa pagbuhat, dili sa pagtuman sa balaod, kung dili pinaagi kang Hesukristo. Pagkamatarong ta sa Dios, ang tawo pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo, kay ang Dios wala may pinalabi. Maayo gid ang Ginoo, no? Wala siya'y pinalabi. Ikaw ug ako mga kaigsunan, ikaw, ako, tananta, parihata gitagad sa atong Ginoo. Parihata gipadayagan sa grasya, parihata gipasaylo sa Ginoo, parihata nga gitagaan ta grasya. Gani mga kaigsunan, gingon diri, busa, bisan kinsa nga tao ang mutuo kang Hesukristo pagamatarungon niya. Sa ato pa, way pili, way pinalabi, bisan kinsa, basta tawo, mga kaigsunan, no? Tawo. Way labot diri ang mananap sa kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo, mga kaigsunan. Kaya ang tanang mga tawo nagpakasala og dili takos atubangan sa Dios. Mao day ni siya, no? Ato masabtan diri, ngano ang kaluwasan, ang pagkamatarong alang sa tawo tungod kay kitang tanan nakasala man. Ikaw ug ako igsuon nakasala atubangan sa Ginoo. Gani, gingon diri, apan tungod sa grasya sa Dios, gibalik-balik tungod sa grasya sa Dios, kita gipakamatarong pinaagi kang Hesukristo. Kanigsoon, pasalamat ta. Dili unta tatakos ni ining mga butang. Apan tungod sa grasya sa Ginoo, gipakamatarong ta, gitagaan tag higayon, no? Nga makagawas sa pagpakasala ug karon naanata sa malipayon nga pagkinabuhi. Ang pangutana, kinsa man ang tuburan sa pagkamatarong. Versikulo 30, Korinto 1, versikulo 30, kay gumikan kaniya kamu anaa kang Hesukristo nga iyang gihimo nga atong kaalam, yunre, atong pagkamatarong, atong pagkabinalaan, ug ang ato pagkatinubos. Grabe, no? Gitaagaan tag pagkamaalam sa Ginoo, gibalaan ta sa Ginoo, gitubos ta ni Ginoong Hesus pinaagi sa iyang kamatayon didto sa Kalbaryo sa krus. Karon nga gabi mga isunan, ang tanong, mga kapatid, ang pagbantay sa kasuguan, maubay pagkamatarong. Pinaagi ba sa pagbantay sa sugo? Ato gibalik-balik kaniya, walay labot ang sugo sa kaluwasan, walay labot ang sugo sa grasya. Kay giingon diri, kay wala gayoy tawo nga mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Ato ni siya gibalik-balik. Aron ato gid masabtan, ma-internalize yun nato nga ang kasuguan way labot sa kaluwasan mga kaigsunan. Kay ngano man, diri nato masabtan, ngano may kasuguan, ngano may balaod tungod kay ang kasuguan, igsuon, gihatag sa tawo aron ipakita nga siya makasasala. Abi niyo mga igsoon, kung walay balaod, walay role sa balay, walay balaod sa balay, di kita masayop. Walay balaod sa atong komunidad, sa atong panggobyerno, di kita masayop. Walay balaod sa atong simbahan, di kita masayop. Kay nga naman, mga kaigsunan, ang balaod ay mao nang gipundar, gisulat, no, gipahayag sa Ginoo. Ang balaod, gihatag yun, no? Nga kinisundon, kay nga naman, ang balaod di ay mauni ang nagpahibalo kanato nga kita makasala. Kay kung walang balaod, way sala. Pero tungod kay na ang balaod, atong makita
nga makasala ta tungod adunay balaod. Ang balaod di ay mga kaigsunan na ay tumong dili ang kaluwasan sa tao kung dili ang balaod mga kaigsunan gituman sa tao in the first place kita gihawas na sa Ginoo gikan sa penalidad sa sala ug naa na ta karon kay Kristo gani nanatay katungod nanatay kagahom nga atong matuman ang balaod. Kaya ingon sa uban, way makatuman anang balaod. Way makatuman. No? May makatuman sa balaod katong mga tao nga anaa kay Kristo. Mga kaigsunan, balik ta sa atong topiko. Sa dili pa ta mo sirado niini nga atong pagtulunan karon. Kung atong tanawon, si Kristo o katong kawatan. Ing duha. Kining isa, magkaigsunan sumala sa Biblia, wala manggid ni nag-ingon kay Kristo nga, Ginoo, kuha ako diri, gamanan mangga. Ang isa, gibiay si Kristo. Pero ang isa, wala gid siya nag-ingon niya, kung tuwa ka na sa paraiso, hinumdumi ko. Pero ang isa, ingon niya, ay, kung gamanan ka diya, sige daw. Pag magic daw diya ba, nga mawala ta diri. Pero magkaigsunan, kaning usa, nga kawatan, nga naa sa iyang kiliran, magkaigsunan. Gigrasyahan sa Ginoo. Makasasala nga tao. Dili angay pasayloon tungod sa iyang mga sala. Apan tungod sa grasya sa Ginoo, gipasaylo siya sa Ginoo. Og kining tawo mga kaigsunan, sigurado nga ato nga makit-an didto sa langit. Kay ingon ni Kristo, wala pa man siya didto sa langit, kay napa sa slubnganan. Pero ang kasiguruhan nga gihatag ni Kristo ingon niya, karon og karon dayon didto kanas paraiso. Mga kaigsunan, mao ning grasya sa Ginoo. Dili ta takos, dili ta ngayan, apan ang Ginoo adunay grasya nga grabe, dili basta-basta, dili na to masabtan, makaigsunan. Kani si Zacchaeus, kung ato lang subayon ang iyang kinabuhi, dili na angay pasayloon. Makasasala. No? Kwartahan siya, pero noon, ingon nakabasa ko sa komentary nga, sa wala pa Zacchaeus na himo nga tax collector dito sa Jericho, dato na Zacchaeus. Samot na ni dato siya tungod sa iyang trabaho as tax collector. Gani mga kaigsunan. Nag-adto si Ginoong Hesus sa balay ni Zacchaeus. Wala man gani nag-ingon si Zacchaeus nga, Ginoo, pasaylo ako, nakasala ko. No. Ingon ni Zacchaeus, ingon niya, half of my position, ako ihatag sa mga pobre. O kung ugaling man na ako'y gitikasan ng mga tao, I will give them 4 times the amount. Mao na gisulti ni Zacchaeus. O gideklarar ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan. Diha mismo sa panimalay ni Zacchaeus, ingon niya, karon og karon dayon, karong adlaw, salvation has come to this house. Niabot ang kaluwasan nining panimalay ni Zacchaeus. Iyang asawa, iyang mga kabataan, niabot didto ang kaluwasan. Tungod atong gipabutyag ni Zacchaeus at tubangan ni Ginoong Hesus. Anino, grabe ang Ginoo, no? Ang Ginoo day makaigsunan. Dili na ni di ay ingon nga, imo gyud nga, diretsuhon nga Ginoo. No. Oh, bisag padungog-dungog ra di ay, no? Padungog-dungog ra di ay. Padungog-dungog ra. Pinadunggan na sabtan ni Ginoong Hesus kung unsa ang atong kasing-kasing mga kaigsunan. Gani, ikaw ug ako, kitang tanan nahimo ta nga makasasala at ubangan sa Ginoo. Apan, giluwas tang tanan pinaagi sa grasya ni Ginoong Hesus. Gani karong gabi, mga kaigsunan, kung asa man ka napamutang sa imong balay, diya sa iglesia. Salamat nga ikaw nagpamalandong karon.
Salamat nga imong gidawat si Kristo. Salamat nga ikaw nagtuo kay Kristo. Salamat igsuon. Nga nagahin kag panahon alang kang Kristo. Gani karong gabi, ako ka imbitahon. Kung asa ka karon, kung asa ka, asa mo karon, nga mo barog ka diya sa inyong lingkuranan. Kung nakasimbahan, nakasimong balay, mo barog ka. Mo barog ta. Magkaigsunan. Kay atong usahan sa pagpamalandong karong gabi. Og ato tugutan si Kristo nga magatabon kanimo og kanako sa iyang sapot sa pagkamatarong og kining sapot sa pagkamatarong ni Kristo, makaigsunan, mao ning mutabon kanato nga kita mapanalipdan na sa pagpakasala, mapanalipdan ta sa dili maayo nga buhat nining kalibutan, mapanalipdan ta sa dili maayo impluwensya nining kalibutan, ug mapreserbar ang atong kinabuhi tungod ni anang sapot nga itabon ni Ginoong Hesus kanato ang gahom, ang pagkamatarong, ang kaluwasan nga iyang itabon kanato ning gabiyon. Salamat sa imong pagbarog igsuon. Kaya ako magampo kanimo. Magampo kanatong tanan nga kitang tanan tagaan ug kagahom ni Ginoong Hesus nga maanaa diha gyud sa pagkamatarong pinaagi sa grasya ni Ginoong Hesus. Magampo kita, magkaigsunan. Ama na mong langiton, salamat sa pagtulunan nga amo nakatunan nining kagabion. Salamat Ginoo sa grasya ni Ginoong Hesus. Salamat sa iyang kamatayon didto sa Kalbaryo sa krus. Na kaming tanan naluwas sa penalidad sa sala. Ug kami karon malipayon nga adunay pagtuo kanimo. Malipayon kami nga nagaalagad kanimo. Salamat nga kami imong gitabunan sa imong pagkamatarong sapot sa imong gahom. Nga kami dili na madagtaan sa sala, dili na madagtaan sa butang nining kalibutan, kundili magmalipayon kami nga nagapaabot sa imong pagbalik. Sa imong pagpadayag, masapnan kami nga naa sa imong sabakan og kami andam nga mopuyo dito sa langit. Salamat nga imong gitubag among pagampo. Kaya mo gitugyan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.